Gihingusgan karon ang implementasyon sa Moral Recovery Program alang sa mga pulis na dakban sa Mandaue. Intensyon ining mapalambo ang personalidad sa kapulisan aron makatabang silang trabaho. Anang report ni Nico Serino. Muabot sa 30 ka mga pulis gikan sa lain-laing units sa Mandaue City ang gipaubos sa programa kaganihang buntag. Ang Moral Recovery Program o MRP giimplementar aron makatabang sa kapulisan. Usa ka pastor ang namong kaganiha nga naghisgot sa lain-laing topics pagpalambo sa personalidad sa mga pulis. Giklaro hinuon ni Mandaue City Director Senior Superintendent Julian Entoma wala magpasabot nga ang mga pulis nga gipaubos sa programa mga buluyagon. Apan bukas ang MRP sa tanan. Kay so far, wala na mi karoy na monitor diri nga pulis nga dapat kami tanan may dapat ma-undergo nga moral recovery. Mana nga amo ning program nga nani from the station level ipatawag na mo sila. By batch ang pagpahigayon sa programa aron maakomodar ang mga sakop sa Mandaue Police. Kung moingon ta nga wala na tay gamit og drugas, ang ato pa diya nga ato ginadungagan nga dili lang kay ang ato internal cleansing ang paggamit og drugas ang atong ibawal, pati nang pagpakasala kanang pagdemand sa atong mga kliyente og inana pagpangayo og ginagmay nga kwarta ba karon in return sa imong nga serbisyo. Mimando usab si Entoma sa iyang mga sakop nga gawas sa Moral Recovery Program mutagana og pipila ka minutos kada adlaw alang sa pagampo ug pangaliya sa Ginoo. Ako pong gikuan ng kada estasyon nga doon nalay 10 to 15 minutes na murag matter of kuan lang invoking the presence of God. At exactly 8 to 8:15 more na kuan invoking the mga biblical phrases, then sharing, then after that 8:15 back to work na. Uban ni Godfrey Relien, Nico Sereno, Balitang Bisdak.